Gi-ayo na ko'y ako'y mayor. Pero ang akong Pinoy anan, huwag bongbong, awan pas kang manang. Na ako'y service, gitayaan na, nagsinaw-sinaw, tumang kataya. Brek, kung baan na ba kong sugo na kay ang hitman kunuhay nga akong gisugo sa pagpatay ni Kap Upaw. Katong iyang asawa nga puting gwapa na si Inday Janin. Mauro bang ito plano na ko nga inigatigbak na siyang bana. Ako na siya mapuli. Kay Silvi ako ko'y mayor. Di ito siya manikramo kay mayor ko aning lungsora. Na ako inintari. Wa na rin ako kakurapron kay sus nabantayan akong sugod sa mga presidente. Pastilan. Sa kay angay na kong buhaton para nga maangkon gito na kong asawa ni Kap Upaw. Kay di ko katuog magunahuna sa iyang kanyang o ang kasiksi sa lawas. Natadabang ako arbang hitman. Matod pa sa ako ang ubang mga tao na tunanay plano na ipulgar tanan ang ako ang paho sa igit. Pagawasay na kuno, patay na kuno. Kay ngandan na mitras nga dili pa makat tugkad ang bayana nga ako'y nagsugo sa pagpatiklo siyang bana na si Kap Upaw. Ako na to siyang angkon. Ay ha, mahibawan ang akong mga sekreto na akong gitaguan. Sus, kulba-kulbaan ko kay ngun ra ba tong hitman? Basta kung di ko no siya bayran, iyagyag niya ang tanan nga kamatuoran para na mahibawan sa katawhan ang ako ang tumong tuyo sa asawa Kap Upaw. Di ko madok bro. Wala ba ni bisig snipe yan ang ato. Wala ba ni bongbong kung balay. Dapat ani. Arita suko. Tagtago ta. Para nga di ta magkumpiyansa kay kailangan niya napita. Mauray atong bantayanan. Tigiri. Silip na malubot niya bay. Pwede kita sa dugnay. Muagi diyan napita.